Okay, mayong mudto no sab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada napunta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Akal. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pizza 7 na kini sa bulan sa Enero tuig 2025, o parayon ta mga higala sa tuang mga buhatonon ni ining kabutuhon. Ato na akibaya o mga higala ng akong mga classmate no, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hirami, o yung manusab si Father Tonton Arnaiz. Nadi na sa Cebu, si Father Peter Necesario, Father Kipling Agravante, Father Monsignor Tingting Angkahas, si Father Rosdel Noel, si Father Rom Narca, si Father Mario Atienza, o si Father Glenn Vance, no? Si Father Glenn Vanson, o yung manusab si Father Joey Belsinia, o nga manusab si Oni, o Father Oni Rosa Rosok. Nahala, no? May mundo na kanatuntanan, Milton Medida, na Father Milton Medida. Kumusta na, no? Okay, no? Padayon ta, manusab din na sa maasim, si Father Dodong Cordobes, o si Father Samuel Papa. Ayan, no? May mundo na kanatuntanan, mga higala, na hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Of course, timbayaon po nato may mundo nga ako atong talahod ng obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata dere sa Sibulan, o si Father brother no? Brother Elmer Lugatiman dito sa Actin Basay sa Happy FM. Hala, no? May mundo na kanatuntanan nang hinaot kita mahigala nga na kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas ni ining kamutuhon. Bueno, arita manghigala sa atuang Saint of the Day, no? January 7, ang ato karon nga santo mao si Santa Angela of Foligno, no? Saint Angela of Foligno, no? Foligno, Foligno, no? Unya taga Italy kini siya. She was a member of a wealthy family. Unya quest for wealth and social position, married. At age 40, he convert herself and seek sacrament of penance and dedicate herself to the prayer and the works of charity. She was widowed and joined the secular Franciscans, and serving the poor at Foligno, she attached herself from all kining worldly, no? And of course, tungod sa iyahang confessor's advice, the Book of Visions and Introduction, nahimo siyang teacher of theologian. Beatified in 1693 and canonized in 2013. So siya mao si Saint Angela of Foligno or Foligno. Alano, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon. Medyo busy taron gamay mga higalahan, wala sa taron ka touch ato ang kuan kining ato ang topic, no, atong main topic ang creed, no. So ano lang usap kita sa mga questions. Father, nganong bunyagan naman sa Katolikong simbahan ang bata dili ba maayo nga sila gyud ang pahukmon kung magbunyag ba siya o dili? Abino ka ng pangutanaha pareho sa na nga maghulatang ato panghulaton nga mutubo ang bata og madako para ber nato pabakunahan, no? O kana bang pa-immunize ba, no? O niya atong hulaton unsa man dong magpabakuna ba ka o dili? Ang tubag na wala na kinahanglan. Kitang tanan nga mga gitawag nato, kitang mga dagko nga nasayod nga makaayo alang sa bata nga siya ipa-immunize sa gamay pa, kita na lang mo decide para niya. Na mao gihapon na sa bunyag, no? Ito man kita nga ang bunyag makaayo alang sa bata, muna nga kita ato na lang siyang pabunyagan. Pero pagabot niya edad 12, iya na lang ang i-confirm niya nga gusto gid siyang mahimong Kristiyanos, pinaan sa pagpakumpirma. Klaro na. Okay.
Ari kita sa mga pangutana gihapon. Paday pila man gyud edad nga pwede na natong bunyagan ang bata, no? A few weeks after child's birth, no? Kung masakiton, pabunyagan gyud dayon. Kung himalatyon, bisan kinsa pwede nga mobunyag na ang bata. Amo na basta ang gamiton lang gyud nga bunyag, ngining gitawag nato Trinitarian formula, no? Ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ginamit ang tubig. Okay. Pero pag abot ba sa karo, mag-ilog dayon og bulak, tama ba na? Of course, dili lang dili lang mag-ilog, no? Kana bitang matimpong si Bana Santa, bisan unsa kana bitang mag-procession, o niya mag-inilugay sa bulak, matud pa diri sa pangutana, tama ba na? Ang tubag niya na dili ginatama kay gailog god. Mas maayo gyud nga magkuan ka nang gitawag na to og hapsay nga pagkuha sa bulak, no? Kay importante man na siya, no? Okay? Okay, another pangutana. Para nako ka na mag-ilugay, di gina mao. No, kinahanglan nga maglinya lang god mga uha ra dere, no? Mamista nga dili mo simba pa der, mo diretso ras balay sa Rosalo pa. But anyway, dili lang nato ingnon nga kana siya sa sayop na. Kulang ra siya, kulang, no? Dili ta nga sayop na, no? Sala ba na ingana. Dili, kulang na siya. Kung mo kanang mamista nga dili mo sulod og simbahan, dili mo tug simbahan mo managkot. Kan ba na pa der, sakto ba na? Di ta may sayop na. Pero kulang pa na, no? Because fiesta is a religious celebration. So it should be celebrated religiously. So man no nga hapit kita simbahan kay ang fiesta lagi selebrasyon man na siya nga relihiyoso. So dili na mahimong relihiyoso kung dili ka mo sulod og simbahan. Apil ka dito ha. Para pwede ra pug gikan ka sa namista para taon gyud pag-abot, pero mas maayo dagway nga musimba ng daan. Klaro? Hala. Alang natong simista ko, no? Musimba kita siya. Okay, another question. Is it a sin to own amulet or anting-anting? Ang tubag na dili gyud na sa pwede, no? Nga may mas palabihon pa ka nga itawag bitaw nato og mas gamhanan pa sa Dios. Masalig lang kita sa Dios, no? Kung natong basahon sa Isaias kapitulo 4 bersikulo 18 sa 20. Niadtong adlaw kuhaon sa Ginoo ang matahong adorno sa tiil, ang mga pugong sa buhok, ug ang mga sudlay, ang mga ariyos, ug ang mga pulseras, ug ang mga pandong, ug ang mga purong-puro nga bakos, ang mga sudlanan sa pahumot, ug ang mga anting-anting. Ginadili na, no? Sa Isaias kapitulo 4 bersikulo 18 sa 20. Sa Ezekiel po, no? Kapitulo 13 bersikulo 18, ing na sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, alaot ang mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may anting-anting ug naghimog mga pandong ug ang mga tawo nga nagkadain-lain ang gidakon aron paglitag sa mga tao. Ayaw gyud ang mga pulsiras. Nya sa 2 Kings verses chapter 23-24, dugang pagani gihingila ni Josias ang mga salamangkero, ang mga diwatahan, unwan ang mga Diyos-Diyos sa tagsa-tagsa kampanay. Yan, no? Sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3, ayaw pagbaton ug laing Dios gawas kanako. Ayan, no? Bino, di na lang una kita kutob ha, kay busy kay koron. Baling daghanan akong schedule, so medyo apikan tagamay ha. So daghang salamat sa pagiguban kanako. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alaga Reverend Padre Dun Kamuli. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.